Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Paul, ginaingon, ang kapalaran sa tao sama sa ligid. Mupa ibabaw, mupa ilawom. Apan pagmatngon, kay dili pirmi nga naa kini pirmi sa ibabaw. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Bangon! Huwag pakikaway na ko! Taman sa ginhawa! Kay mauni imong gusto! Barok! Patyon di ka pa! Hoy! Unsa? Oo na pa. May ginagian na ko kay madero pagpusilya siyang kontra. Birahan pa ni, bilaran ng tanong ni Paul. Giingnan taman mong duha. Nga likay ka mo ni anang kagubot kay nibaw mong masakito na ang iyong inahan. Anong nakakita man taong kag-away, Paul? Ay, Sulti! Oh. Bukas pa po siyang pangutan na, Paul? gihagit man ko. Nilikay ko, pero iyaman kong giunhan pagsumbag. Maong gisuklan ako siya. Unsa man? Okay ni mo sa akong tubag? Usaon ko magpagpitol kining anak ka. Kamong duha, Jake! Jake, ilakaw na sa papag mama. Oh, lakaw. Gibilin ni papa akong allowance. Ingon man ang akong para tuition fee. Wa, panikamot kuno kay Bugoy ka. Unsa? Ayaw ka bala ka, Paul. Ako lang ano mo bayad sa imong tuition fee. Kaya ano kung dili ka makatake sa exam? Final na ba niya? Salamat, Mahita. Sagdi lang, kung makakita nun niya kong trabaho, bayaran te ka. Kung sa'y bayaran, good. Ako rin ang tabang ni mo, Paul, oy. Kay butan maya ka. O kawas pasag. Love ta ka. O gusto na ko nga magkadungan kita pag-graduate sa college.
Ano nadugay ka pa ulit, Paul? Ni-take pa kong final exam pa. Nakatay ka? Diin ka mangunog gibayan? Ang utang. Nabuwag ka? Unsa imong gibayan? Ako na mangitag paagi pa. Ay importante nga makagraduate ko sa college. Bisang wa ko ninyo tabangi. Masimundang na ka. Kamay na ko ang Paul, mag-graduate na ta. Dili na ko kaya mayit nga magsigig salig nimo. Mangita og trabaho. Mutiwas ko eskwela ka nang makatigong nako. Asar magud na ba? Naa sila si mama at papa. Malipayon kayo nga nilamanon ni Jake nga ni-graduate. Ipakita na ko ninyo, ma. Pa. Makatiwas ko sa college sa kagalingon akong paningkamot. Jake, unsa kining sumon nga ako na-receive? Unsa ni? Palko ko kwarta na ko, ano ba pa? Sa bangko nga ako gitrabahuan ba? Palko ko. Sa bangi ko niyo, be? Ano di ko preso? Sa? Ayaw ka bala ka, Jake. Kutob sa abong mahimo, amo kang luhason. Gakos ko, be. Salamat. Ay, Gakos. naku, ano ba eh? ipalambing, anak. Uy. Paul, Kuya. Sagdi lang. Muabot ang panahon nga ma-proud mo na ko, ma. Pa. Timan ka na ninyo. Buset. Kedako. Pildi. Bisog kong pangwian nila. Turbina. Jake, napildi ko. Lagi ko kwarta, Ida sa ni mo sit, ay. Saan siya hatang na ko ni mo pildi yung pagkakari? Ha? Sus, kabisit sa di mo, eh. Oh. Ikaw may bisit kay kusit, bisit. Oh, Mas bisit ka! Paul, nagkadaghan ng atong mga baboy. O kita ni supplier sa 5 kadakong grocery store din sa atong dapit. Swerte kay ko nga nakasawa ko nimo mayet. Ako mo iswerte. Nakapanako ni mo, Paul. Iabot ang gisulti ka nato ni Paul. Nga ma-proud kita niya. Basahan ang gibalita sa pamantalaan. Oh. Dako na si negosyante. sabtag sila si Kusit o Jake na pordoy kay parehas mang sugarol. Og embargohonon sa bangko ang dakong baay nga gipatukod taalang nilang duha sa iyang asawa. Wa niya kini ang pingi. Dakot ang sayo pang giuna nato si Jake. Kaunta bisag bugoy si Paul. Pero naibaw kita nga determinado siyang eskwela. Nagbasol ko sa kong ibuhat. Nato, unfair kitang pagkaginikanan. Failure ta sa paghatag og pabor ni Jake. Ay, Rainy, hinay lang. Duta sa tugi ka or Lamig ka.
Maram kagdugay mo makagamit na ako, Jake. Pagkadoon lagi sulting ako magagamit ng droga. Grabe kay kas ka na. Muning, grabe ka makadusog, Mayo. Papuok ko! Dusok sa... Sa'yo mo gusto ka. Ato tas gawas o ipagawas na nila. Atos gawas. Ato ko ni ipagawas na eh. Dili na ako. Jake. Anyway. Puok pa! Puok! Puok talisay! Sana to natay trabaho ipapat ang duhas bangko nga atong itrabahoan. Watay bahay yung barkos bangko. Watay mga buta nga ato ang gipabaligya kay wa na tay kwarta. Muram tighian na ni tao si Ring. Ay, saon, bisyoso man tanduha. May gatong pagkaparis. Sugal diri, sugal dito, inom diri, inom dito. Mo ni Pordoy. Suyo pa kita. Ay kabala ka. Mabawi na rin atong tanan kung mag-romance sa tro. Badi, oy. Saan? Way mo dawat atong trabaho kay bad record tang duha. Ako'y bahala ko, Seth. Ikaw ang among bagsakan ining inyong dapit, Jake. Ikaw na yung may balo mo baligyain ni. Ako lang may balo, ha. Okay, salamat kay Busing. Murumit ka kada simana, di binuan, ha? Sure, Busing. Ako pa. Daghan ko mga kailaw nga mitay din sa among kanang imong gipagsakan din eh. Salamat kayo nga imo ko gipagsakan, ha. Ako rin may baloan eh. Wow! Ano ito mo puyo ining bayad, Jake? Yes. Ato na ni? Kusit. Talian ako sa kwarta. Basta Usa pa lang gani kabuhan nakabay na ta. Basta drugang negosyo, dato na ka. Bongbong! Bongbong kanindot sa bongbong. Walay mga bangag-bangag. Tinood na. Kay kantong dito, tas pikas bay, ang atong bongbong bangag. Bangagan kayo. Ngayon natin ka nga mabawi na itong tanan, di ba? Buhangan ni mo, Jake. Wa naman ka mo rimit. Hain ang halin sa imong gibaligya. Ambi! Sir. Busing. Huwag mabalik ka lang, ha? Pamayad akong ipang-distributan, wa pambayad. Ayaw pa makak. Naani mo ang halin. Ambi na, ambi. Abidal, di makakasabot sultihan. Unsa, mga? Saan ka? Buang na ka. Buang ko. Ay. Jake, anak. Hindi kami makadawa si mama ni mo. Kana ka na suda ng lungol. Ma? Paul, salamat ka na pakita na mo ni mama ni mo. Anak, Paul. May resulta yun ang lautan niya gibuhat pa. Ma, iyang po na lang nato ang kalag ni Jake. Namatay si Paul tungod lang sa durugas. Si Mama ug Papa
naa natipon o puyo namo kay mga tiguwang na. At timanon ko sila, bisan pa man sa ilang ka-unfair, pagtratar sa ilang mga anak. Mga kasama ang kaagin ni Paul, dinining tulumanon. What's the style? Unfair o tratar style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.